Welcome sa atong channel. Madjong adlaw ni jung tanan. Di ako karon sabay o di ako inadawat nga sa pakangit-ngit. Lipstick gikan ni Ate Wing sa San Miguel, Bohol. Salamat ka adto ni Ate Wing daning Ara Colors nga lipstick. Aning isukod ang guys, hindi ka man nagligo og mabagay basahang naong. So naniud to mi karon guys, among sudan is wadbo. O diba? Buwad nga pinakas nga gagmay bawon sa nimbuara. Nasabi mo? Mag-hi kas papa mo. Hi guys ba? Lula mo. Hi guys ba? Hi guys. Ansa? Hi guys. Hindi, hi guys. Ganyan lang. Sige, wag mo kagatin yung damit. Hi guys pa. Anong hi guys pa? Jama lang. Ba't mo suot yung muskitero? Ano lang mo nagisuot na muskitero? Ha? Namuto panty mo, mami. Bakit mo sinuot yung panty ko? Ay, bastos! Takpan mo yan! Bastos yan! Ba't mo sinuot yung panty ko? Ha? Nagdayapir ka? Napkin. Bastos. Kaya mang sigbin guys. Garabi ka dun ka para bujag. Ha? Tapos yung binhay. Kibas ka na. Ha? Ay, ti Jocelyn, gigamit nagmantil te, ngay manggihatag. Guwapo, lamig color. Pero, arang bulingita. Kaya, ag mga namo, Jo. Kaya, labi na rin. Kaya, arang ka. Nakahin mo. Sana may kuling, nay. Ah, patanaw ko no, nay. Uy, guys, dada may abono, guys, para sa garden ni mother. Mo ni sa urea ni. Atlas. Ah, Atlas. Mami. Tunawan man eh, tunawan. Yes. Ito sa. Kain na naman ang tinapay. Anong, Ano konti mo na? bakit mo ginunting? Ay, bastos na bata yan. Naku, lagot. Huwag mo nang ulitin, ha? Magsuri ka kaya, Tito Jocelyn. Sorry. Hindi na ulitin. Bin mo. Di na mo utro. By the way, guys, diada ko ida, guys, nga pinja. Salamat ni Undoy. Natag man ni Undoy na hang pinja. Arang dako akadyo, mga... hapit mo tulo ka kilo ni. Body sa ni Undoy gipalit. So, maning kanon ron. May man na may paniud to. Si Tiri mo ay mo panit, Dani. Ikaw rin panit, Dani, dang. Kain na naman ng tinapay. Kakakain lang naman ng tanghalian. Pan. Das panda, guys. Magkabulingit in taon. Itanam na tir ka ng utir kay mabuhi man na. Alam din lugto kay di maninganing pizza. Mako ka jud pinjano. Uy, happy ni glami sa tir kay maguba tir kasaban jud na ti Jocelyn. Si Tiri rin magtadtadani kay haniti na gana kay hingawat na ni pinja sa una. Pinja nga ni. Nay! Tag pinja ko na. Hingawat bito ni pinja sa una. Sa garabi pud madag putud. Na guys. Taguan ni kay itanom ni bi itatanim to bi para dumami yung pinya natin. Kasi kay kasang ato to Bisaya to. Kini di man guni Bisaya na haraka. Hybrid. Si Tiri anad nagpanit kini kay hingawat manig pinja. Mao ni salarin sa pinjang nangawa sa unang panahon. Okay, ganina naman eh. Sarang? Let's go, ganahan man naman paniud to. Mapapay pag-ibot. Na limbaroy na gatang kurente na abot na nagmilyon. Huwag mata. Di kuha batar matuk antay kurente imbis matay importante tang tango na. Katu maguna. Mura manignas ka ng mga salida ng Del Monte pineapple nga nabadag ko. Ito naman kay pawihaan ko pinja. Uy, labor ra kuan ra parundang, labog ni uwan ra pag noon ron, labi ra jud magtanong kuan ron kay mabuhi jud. Anda ko uy, dako si guys pero gizang mga mata gagmay ra. Gagmay ra na. Kaysa sa katong pinja nga nga ka magkuha, mura ra ko magkuha. Di ba kay nay pinja nga nakin kanang nga nira kagamja ja. Ini pakpak pa jud puro pa jud mata, gamay ra matigom. Kani brag dagdag matigom na din sa paliton. Hani paliton? Pintal? Hani may pintalan? Atang bay? Aw. Sa nagnay sweldo dang kay wa pa ikapalitin taon dang kay igo-igo ra jud taong gipalit og buwad ya. Palit ko na ning buwad, hang gipalitan ni buwad si Jonas taga Mahayag, Jonas Aguilar. Salamat na ng buwad. Murujit tawa pa tayo bagjid dang. Punpuhon na din tawag na mga dawat na kay murag hapit na bitaw pagkatapusan. Unsa kay? Ay birthday ni mo. Aw. Muli man mong na may bihon, barator man ang bihon ra gud. Pag pintal na mga bisita. Asuki ra na, basta importante na ay pagkaon, pintal barayan hi. Bye manggod. Pintal barayan hi, bay barayan hi nga kaon man. Saan man itong bayang mo ora man eh nga magasa magatuning hipuson hinuni itong bay pilon. Naturas gawas mga unta. Di ba kin? Saman kin kilo-kilo man. Bino. Kung ikaw ma-birthday, anong puntahan mo? Bahay o yung pagkain? Sagot. Pagkain o maganda ang bahay? Ano bahay? Oh, di ba? Ah, bot ni mo. Labaw po ka salarin pagkas magnanakaw ng pansit. Pag uli ni mo, nagdanak ang pagkain. Hay na po na siya mo pong hungot. Ano ba yung pahin namin pala mang... Isa may nagpalaman na na. Uy, buot. May batasan.
Aliana bukti ni. Di na buwan. Hanip na nawan po. Palaman na nadaan. Palaman si Mungkuk. Palaman dadaan kita kena buwan. Siguro. Normal. Kuruntu. Hanip na dangin mo naman ng gilab ni. Uy mo ni hanggasan ni Jo. Nabi hanggasan. Donut guys na hanggasan nila ganina. Pag ulay nagi kas merkado. Kisa man hanggasa? Delicious. Ah. Hindi na magasan man. Hay gawigasan. Mamay mga. Uy hala na intonsis man dang dauteun man. Ma. Ay, ito kasi dyan katamis. Ningko kag sidas mata, matang na naroon na nagikan. Giliwang man. Sayangan mo lang mga Bukasan mo tinapay. lang. Di, wag mong isayang-sayang yung pagkain natin kasi ang hirap maghanap buhay, ha? Magtipid-tipid din minsan. Ah! Lambusan ka ng ron. Ala. Judang, relax dang. Kay luwi po na imong anak dang. Hindi usik-usika ng mga pan. Di lagi usik-usikan, be. Hindi ma... Lain naman lagi po ng imong lain ang flavor. Agay ka. Salarin ka sa sungkab. Haliwat ka sa inahan. Salarin sa sungkab. Ya, manundog pa ka? Mangaan kag panday? Kaan kag pan? Ay, nasubrahan na ka. Ganinar ka. Sige kaon. Bawal mo kag sobra katamis. Saan man ka na? Ang katawan na. Ha, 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 ha. Nga. Lipay na ka. Salamat. I love you yan. Gwapo. Lahis na klik si Hanay. Ako magtanong na na. Buhay ka sa Nanay, arang gupuhan. Ay, na. Ikaw na kay Urimusi, nay. Nay. Mga tanong ko. Urimusi. Dari na itanong na sa bawang ang tanong ko. Okay guys, sumanguha na tagmata. Katong kwento na ning Pinja, nga nagpabuta-buta si Jawa. Wako kita, si Pina. Nahimo bitaw ng Pinja, gibutangan bitaw nagdaghang mata. Pas. Huwag na isugo ninyo mga bata, may kuhato dito. Wako kita nay. Adyo mo pagingana dyan, kay na. Mahimo dyan mong Pinja. Na, war daghana dyan mata. Kay gigabaan si Ja. Kay nagpabuta-buta man si Ja. Bisag nakakita si Ja, ningan dyan dyan kakita. Okay, human na. Gwapo lagi pagkahiwan. Diyan ang hunaw lagi ka. Manghunaw sa Pagtarong. Tapurami. Ang saday? Manghunaw. Naling baroy na gajud. Ano na ko na nabong ko. Datos. Kita kayan nga wa manghunaw yan? Nanghingog mo wa? Namura! Nanghingog mo pa gajud. Uy, gwapo. Dagaon. Ay, ang gapuha. Uy, saba dang kay. Dangag kulog silingan sa sadang. Kay gamay rarabo ko nagabahin-bahinon. Dari, butang sa nang sa dari. Butang sa nang sa dari. Use your sentido común, darling. Enggak. Nga na ani. Bana. Nga na. Bahala ka. Duho ka tanga pa na. Wah. Nga na. Nga na. Enggak. Nga na lang. Hani pa ba yung gusto rin ka. Datarang gajik taman. Muro nag minudo. Nga na ragod. Sipon baru. Sa? Kinagas dayon. Walang sipon. Ang bagi mo nga pinuon ka. Diyan, isa guls utan. Minudo. Sumangil. Isa na nang imo ha. Iniphanay ni. Iphanay ni. Ah, madu-madoy. Gwapo dang? Ingka aslum. Asam kag mata. Hoy, pagpasalamat mong undoy kay ito nang gitreat na to imukbang kuno na to. Salamat, Doy. Ado sa nakawa kakita dang. Sa dang? Salamat, Doy. Kaundoy in taon ni kay pamukbang kuno na to pinja kay wa kun tegan ka pinja na ni nangadag na kuno katong naong. Balik na pay ugma, Doy. Ang saday? Balik na pay ugma. Base. Karni daghan ngani. Bodis ani ni ja, ay jara maning dagalit ni danas injo imukbang na ninjong pinja. Ingon maraman. Di, ako kay baon ba? Gabi santul permi. Wapag santul, grabe naman po mo. Injo ang mga panginahang lang prutas, si undoy naman tanan na paninglan. Sambit lang nga ba? Na? Hala doy, oh, grabe doy. Kaya abusarana kanila doy. Kaya mo ang pagka, kuhan doy, hinadarik prutas. Ano? Rambutan. Na, haba pirambutan, bunga. Na, pabay. Abi kag sa mada. Ang sanay, ang sanay. Hindi ka na na. Una po Ang sanay. Pugo. Itlog sa. Ito sa pugo na hana. Ika, itlog sa madya. Paspasi ko na lang, be. Kaya rin nagadang lamay ka. Okay guys, sumukha na ta sa pinja. Sama mo, be. Ani mo magilalis. Ano mo pan dugduban. Dang, napa may mga mata ng abilin, dang. Ito mo lang mata. Di kumuhangin ng mata ka to. Ani tapos. Pagkuhagi mo diha. Kanayan. Punit yan, punit. Adyo pagansiyan. Imukin, punit kin. Adyo pagansikin. Sayo, be. Okay na yan sayo. Nakabok natin dyan, talaga. Masara masi, pero ang tatua. Yung si Melia ba? Nakabok. Alam mo yatay. Uy, laya kita daga. Nalilay. Tayo. Asin. Asin nga tamisa. Ito tayo. Dali tayo. Wala sa rin. Wala na rin. Hindi mas tatay kakita. Tang dunuan. Alam mo yadyo po di ay? Lami ka adyo di. Go yan. Dari yan. Ilamian ka? Lami ka adyo? Salamat Kuya Undoy. Pagka mo. Kapon. Uy, niligid. Subi. Asin na, Ray. Diyan. Pinsa. Pinja dyan. Kamay sarad. Lami badang. Wala pagka naligo no? Mawara po tudas ni Agi.
Wala bayad. Wah, Jis ra dyan. Grabe tayo sa kado. Nga ni Mayang. Mamayat ko nga na dahil mga pinza. Gwapo ba dyan? Mga unay. Gwapo ba dyan? Kabe. Guwapo, murag si Jan nga bidyo gato ah. Hangap si Jan, birthday man. Sabaot po. Oy. Duha man lagi na. Kaboy ha? Ha? Managat ng tanod. Naman kong libot. Wala siya. Isa lang.